Giyatagan og pagtagad sa sangguniang kabataan sa munisipalidad sa San Benito, Surigao del Norte ang kabatan-unan na walay kakayahan para makaeskwela. Usa-usa sa ilang mga programa ang paghimo og technical vocational education training aron mahulma ang ilang skills para makatabang sila na makita og trabaho. Aron makahatag pa og dugang impormasyon sa ilang programa para sa out-of-school youth ug uban pang mga proyekto alang sa kabatan-unan sa San Benito. Diha sa Siargao, kauban nato karon si San Benito, Surigao del Norte Federation President Delcy Rose Esplandado. Mayong hapon kanimo, Delcy. Kumusta man didun sa San Benito? Mayong hapon, Secretary. Bisan tagbagyo na, okay pagyapon. Pahit lang yapon, bisag bagyo. Delcy, nindot kaayo ning inyong programa para sa mga out-of-school youth sa inyong munisipalidad. Can you tell us more kung unsa pa na mga technical vocational education training ang nakalatag para sa kabatan-unan? Sa mo gud plano kay para man sa mga out-of-school youth. So amo sila giawhag na moapil kini na mga programa para sa ila na makakat-on sad sila ng bago na impormasyon sa computer na magamit nila sa ila panginabuhi. Bisan sila waya makatapos eskwela, so kami naningkamot na mahatagan sila ng mga needed na mga kaning mga programa para makatabang sad kami sa ila isip na mga co-youth nila. Karon nga panahon sa pandemya o tanang estudyante naka-online o modular classes, unsa man ang inyong programa para sa computer literacy o unsa pod ang inyong pamaagi aron makatabang sa mga eskwelahan sa inyong munisipalidad? Sa amo na nasugdan, Sek, ang amo na hatag usab ang mga band papers sa elementary school o sa national high school. Hatagan na usab namo sila ng mga band papers aron ang mga teachers makadili maglisod paghimo ng mga modules nila. So nag-donate ang taga-province na requested gikan sa municipality og na nahihatag kadto sa mga eskwelahan. Hantod karon padayon gihapon ang hulga sa pandemyang COVID-19. Unsa man pod ang inyong mga gibuhat aron matabangan ang inyong mga kaigsuonan sa inyong munisipalidad? Una sa tanan natong pag-lockdown pa, automatic nag-function ang amo mayor headed by our Honorable Maria Gina Sumando Manil na naghatag ng mga relief food packs. Tagsunda na mo ng mga sa barangay na naghatag sad kami ng mga sanitary essentials o mga rice. Delcy, karong 2021, pwede ba nimo i-share sa amo ang inyong mga programa sa Federasyon para sa Kabatan-unan didon sa ato sa San Benito? Naningkamot kami, Sek, na makahimo na sab na bago na mga aktibidades para sa mga kabatan-unan, hilabi na kuman sa mga estudyante na nag-modular, amo plano na mag-provide kami sa ila ng mga router labo na dito sa mga batan-on na dili gajud maka-afford pag-load. Amo kini ihatag nga libre sa mga estudyante na naay kinahanglanon labi na sa ila pag-eskwela. Ato na lang mensahe, Delcy, para sa kabatan-unan sa San Benito, Surigao del Norte. Kanunay ang Sangguniang Kabataan Federasyon nagahimo sa mga butang na angay namo na himuon labo na kontra sa COVID-19. Isip nga batan-o naghimo kami ng mga plano para usab sa kalambuan o para sa pagprogreso ng ato komunidad. Daghang salamat
Sangguniang Kabataan Federation President Delcy Rose Blandado. Hinaot ta na magkita ta diha sa San Benito o kung makalugar ka magkita ta din sa Tangbo, Santa Monica. Okay, sir. Thank you.